Hey, what's up guys? Musta na sad? Kanang kasumim na ako, day off na ako ron. Mahuling na ako. Surusuroy daw yan. Lahay jas balay. May lingaw ba? Muna nga ron. Ari ko dito all sa sky trade. Matanaw mga isla diri. Kailang kuhan ka ng mga sapa ba? Nalaway share na nyo day. Kanang ako ipakita nyo ba kung kasi nag-expect mo ang Japan kay kuhan limpyo kayo kanang kuhan kanang ang diri sa Tokyo ba pero dili tanan pero diri sa Tokyo expect ay mo ba expect sa Tokyo nga limpyo kayang kuhan diri kanang sapa na diri hugaw sa tinuod lang hugaw mari ka sa Tokyo hugaw jud ako ipakita nyo ha kini ilahang kanang Rivera hinilang sa dako ang isda dako ang isda saan isda ano to maklaro dako ang isda dagan yung isda dalagi yung isda dagan yung isda diri sa Japan kay ay mo ba expect nga limpyo kayo on diri sa Tokyo gid ako ging nabantayan diri kay halos diri sa Tokyo na nalibot na minanamo kay kana sa among trabaho kay taga suroy-suroy ba daw kanang trabaho na mo kay kanang lain-lain og lugar ba pugaw jud mga inani og color ay makita na imong itong green ya biro bisan og itong siya nga green wala siya mga basura wala kay makita basura dayon daghan kay isda pero wala ko anong sa klase isda na may kuan dire kanang mamingwit dire mga lingaw dire sa mga Japanese kay kanang manguan sila mamingwit sila guys niya kanang
kanang murag wala sila trabaho sila lingaw kay human na sad kay ilar sila bay kuya isdanan sila lingaw rin nila ba dili kay kitag basura nakakuan sa dire kay sila sa doon nasa mga kuan na mga nanay nakandam sa nakaninda sila sa ilang mga kuan nanay nakandam mga salbabida o mga PC kay for example dire mo kung dire mo sa Tokyo sagaran daghan kay kanang nani ba kanang sapa ba kuan mo Tokyo kanang sapa siya nga mga lugar daghan niya siya sapa dagko nga sapa ba nga lapo sa dagat na mga salbabida o kanang mga kuan ay kanang sa PC ba para ingkaso kanang kuan price juga sila kamao sila ingkaso kanang mo budak ko ang tubig ana ko for safety ba ya kung aray ka kundi rin ka rin hindi nagtaw mo rin sa Tokyo ana limpyo kayo ana ito na sa picture ya dan na yung bili gini limpyo rin kung buto na naon kay wow pwede ragod siya good tanaw na pero pang mga Japanese pestoryahon dili sila kuan ganang hugaw kuno para nila hugaw kuno lang kuan rin wow kay baw ngano inani ning kolora ket ngano hugaw sigini ni pero bisa no hugaw daghan yo kay isda daghan di isda dagko kayo dili lang maklaro sang kamera wala mi zoom na dagko ya daghan kayo daghan yung layar daghan di tanan ini dire nga kuan kanang anindot pagi dire sila kay kanang river ganing sapa na jaginganan na lugar nga taas sa diya butangan sa kanang kuan ba taas kay siya kanang kuan kay kasog mo taas dili siya kuan dili siya kaabot ito dili siya mubaha pa kuan sila kanang advance mindset nila ito mga kuan advance mindset ato mo kuan mo diri sa dilaha sa kuan si kayo sa kanila ilang mga sapa sa kay for example naa sila yung mga kanang naa sa sila ay murag gate sa ilahang sapa ba for example mo control sa gikusgon ba mo control sa gikusgon sa kanang kuan sa tubig ba for example na mga usog na kayo ang flow murag ila na ipahinayan na sila murag para pahinay ba nga dili mo kusog ba kuya kay sila kita juga rin guys ito doon sa pizza mo may nana ito kung dire na ka sa Tokyo ang mga kuan dire dagat o kuan dagat o kanang sapa dire hugaw yun pero sa uban ko kanang sa mga probinsya dire sa Japan sigurado ko murag limpyo siya yo dire sa Tokyo hugaw dire ang uban ako mga hapon ko masuya kanang kanindot lagi ko na kay Pilipinas limpyo ko na ba limpyo dagat ba pero dire bisa no hugaw tubig pero kuan kanang di ka kitag basura nana nila limpyo tanan na makita lang kayo sa palibot pakito na mo na dito ba doon nga di ka kita basura lagi grabe limpyo isa na no ay isda ilagan dyan isda so guys, maaro to guys. Sunod na sad. Uyog mo sa akong trip na sad. Sunod na sad. Kita kiss na sa sunod.